Ka. Kasi dyan na suguan, dyan kagustuhan, dyan gapong tanggihan, masukok. Naitot. Hey guys, good morning. Dito pala kami ngayon sa SM North. SM North Annex. Saka ganito ako guys, sobrang init sa labas. Saka galing din kami bumili sa Mercury. Bumili kami ng maintenance na Aliana. Saka si nanay, binilang ko din ng maintenance niya. Ngayon, magano kami maghanap ng tablet ni Aliana. Titingin muna kami kung saan may mura. Tara! Sa Mercury tayo. Sa ano? Tablet. Tabletan. Buko lang kami sandali dahil kakapasok lang namin. Galing sa... May tugtog eh. Ganyan na yung sinasabi ko. Nang, may tugtog din naman. Hi. A few moments later. Okay. Kaya na kanin, baby. Bigyan natin tayo muna siya para di siya malito. Magtatay sila ng manok. Ha? Okay, vlog mo. Oh, guys, kakatayin na namin guys. Sige na. Okay. Kakatayin. Despedida mo na. Magtatay daw ng ng manok si tatay. Tatay. Ay, si tatay oh. Tay. Magtatay ng manok si tatay. Panoorin niyo. Okay, despedida na niya. Guys. Eleksyon kami ng tandang guys. Okay. Hindi lang matigas yan. Para pang ulam. Hindi ako lang. Nga nga tsura guys kay gisapot ko. Nagilak-hilak. Stop mo yun, bawal yun. 5 hours later. Wala. May nanawag na ho. Nanay. Hello, Nay. Ha? Asun si Nay? Nanawag si Nanay. Kamusta lagi ko ni Jaw, asa ko. Nakainan si Jaw, napa ko dito bahay sa ngamo, natunayin ko nga.
nangubang ko sa uyab. Sabi ko, minsan yung reaction ba nga nangubang ko, okay naman po kay, di naman po ko kanang underage. Tiguang naman po ko nga para ma-react sila nga nangubang ko sa uyab. Diya. Ganiha di ay kuan, nga tumig is-in. Diya. Madugali guys, kay giibanan po ko sa uyab kay alams na kay baw na mo nga alawan lagi ko maglako-lako karang isa malagi po ang gitujo nga kuan ning advance ko gawas ay na ko ipalitunon diya para pud maubanan ko sa uyab. Diya nakapalit na day ko sang igasang alyana ni palit na ko kuan tablet. Ganiha. Ano ni kuan ra bratuhon ra ni siya pero kuan Lenovo nga mo ni jam box na ang gi-charge daan mo ni agkalyan na anas ang gipabutangan daan og screen protector og kani hapin ja di mo pwede nga garang mahal guys kuan na ni siya mga 7,000 kapin abi ko karon guys ug nay tablet na tag 5,000 ra man di ay ang kinabratuhan ko andi ay 7,000 kapin. So mao ni kalyan na. Muna yung gipalit nito nga si nanay. Magpapalit pud na upuan. Ang gipalitan ng kanang dikipad ba na cellphone na Samsung. Kaya gisa ko ng cellphone nga dikipad kay hilig man nagpanawag sa Jamison, sa mga anak. Kuan. Dikipad na pidang giingon maro pidang gipalit ni ja. Nja, dugay mo kuno ni malubat, malipay na to. Kuha ni siya guys, braturan niyo po, 1,000 na kapin. Nja, namalit po kukuan. Napalit po ko daan og maintenance ni nanay. Mga tambalin na na ba, ang ipalitan sa maintenance. Balik 3 months po din siyang ininom. Nja, dahil na po, dapang ipalitan sa maintenance. Mo ni man hindi siguro. Diba? Wala ko ning palit kanang sinina paras kasan. Kadto na lamang ang sinina ang gisusuot ang gisukod mo na lang tayo suot kay sayang pud kas arabe to pud. Diya sayang pud kwartang palit pa ko. Sa mga to hindi palit kay kuan. Ganiha day nahimo din namong lalis ang uyab. Lalis mis hangin lagi na nang ija kong ipamalitan ko ni ja og sandal sanja nasuko ko bag mga ingana di ko ganahan og kanang magkuan si ja maggasto para nahang kay mahinayang lagi ko sa kwarta kay madyo pa ijang tigumon kaysa ijang ipalit na kaya ko di man po ko yung arte yung saray na ay may suot na pwede pa pwede rin magmaura pa yung suot. Si Jabaw nga na si Jangay nga naman, Jud. Diya, pamalitan pa, diya agad ang ipalit. Ano yung ipampalit na mag guys, ano? Itong sa pilis. Ang pakitos lang ipampalit na. Diya, may tabuda ni guys, kaya dako mag-box. Kuan. Na lamang ibilin ang box. Ang sapatos sa yung dadula. Guys. Sapatos. Manay siyang isuot sa na kasalip lurami. Pero kanay si guys, ako dyan ipalit dani. Yung palit ko gawaan. Diyan nakaibaw si Jang ipalit ko. Ipalit ko si Jag sandals para na. Kailalim. Naglalis lagi mi. Naglalis. Naganda kong gabi nun. Malit ka po nani. Kaparisan. Guys. Biyo siya guys. Kuan. 995. Diya, ganahan ko kay na lami sa tiil. Humo.
Hindi man sa ako dyan magpapalit dyan nga ni kay saan mo po din nga ito lang kusbuki, di naman ko maglakaw-lakaw. Diyan itok man. Kani, dyan po din pinili. Ha? Diyan. Mahal na ba dyan kay 995? Diyan ako nga ni manghinayang mo ko guys, kay magsuot na mo kong sandal tag 200 sun. Diyan ano ko'y nahimo lagi ng hilak ganihan kay naglalis mi. Diyan ningin si dyan magbuot baday ko ko ngayon dyan mo ko nung kwarta. Hilim na lamang ko. Hilim na lamang ko. Ako'y nahimo. Kanay mahadyan na si dyan pinalit. Lagi dyan. Karing tulo. Ari ko narayan palita. Bawo ng tawana. Ano naman. Ang mahitabo na ni guys, sana naman yung tanggabon. Ang box kay araw-araw sa bag. Diyan, nakirat po ko, gahapon. Kaya ning lakaw, nawag ka rin dyan. Diyan, pagbalik ni dyan, namalit na mga short ngayon nga nina. Pat kabuok. Ganahan ko na siya dyan magtanaw na mag-short ko. Pagkabuo, kinuha ko. Ganahin naman ka. Kasi dyan na sugu, dyan kagustuhan, dyan gapong tanggihan, masukok. Naitot. Ay guys, ganahan ko kay kuhan sa tail ra. Anong comfortable ra po sa tail ba? Diyan guys, last night, karon luban mi sa guyab. Diyan, mingawan na po ko. Pero ningin si Diyan guys nga kuhan. Apas na si Diyan na. Saan naman eh, magpaadyon pa ko dani ha, nalaman yung panggubo ng box. Okay. Kuhan man eh. Bulki sa bag. Ano naman nga naan guys kay harap po nang ang panggubo ng box. Amalitan kong sandal ginuo ko. Di magud ko magpasunsyo ato sa buhol kay mangguna manggud ko. Bonjang box. Comfort Plus. Bawal nga na din ang uya. Bisa-bisa na nito na lang ang palito. Ang ipang dubaga box. Kaya mga ako. Agang planong palitan sapatos ranja. Kung nagdahong nga ni pag parisan. Napay tulog ka parisang sandal. Diyan guys. Natugod ko sa juron kay sa jumi mo kuhan mo larga ugma kay gamang flight alas 11. Inahanglan alas 6 makalagi ka na dari. Mga to yung ika-share ninyo karong adlaw matugkog sa juron. So mara to guys, daghang salamat ninyo sa way puas nga pagsuporta sige tanaw din nga mga video kay bawo na magsikin sa mo. Daghang salamat ninyo. Hana ning stop guys arang inita kay ako nagpa-under electric pan. Okay. Kung magpa-electric pan ko, saba pa dyan sa video. Ang uyab to sa gawas, hindi pa tumasunod. So, to guys. Bye-bye.